Pintor nga taga Quezon City namatay human miambak kagahapon sa skywalk sa may General Maximum Avenue dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giilang si Rodolfo Abig, 49 anyos ug nagtrabaho isip pintor sa AC Paulino Construction dinhi sa Dakbayan. Matod ni Roel Gonzales, sidewalk vendor ug usa sa mga nakasaksi sa nahitabo nga nakita niya ang biktima nga mi-dive gikan sa skywalk ug nag-una og landing ang ulo niini sa dan. Ang biktima gidala pa sa Vicente Soto Memorial Medical Center apan nakabsa na kini sa kinabuhi. Si PO1 Eusemio Catalan sa Police Station 2 ni butyag nga matod sa mga katrabaho sa biktima nga na-depress kini tungod kay daw gibaso siya human sa nahitabong away tali sa iyang mga igsuon ni adtong miaging buwan. Ang kaso ni Abig gi-turn over na sa Homicide Section sa Cebu City Police Office alang sa dugang investigasyon.